sulat sa Torah, mga kaigsunan. Ang Torah, mga kaigsunan, mao kini ang mga kabalaranan sa Dios nga naa sa sinulat. Sa diha nga nagatubang ang Israel, mga kaigsunan, wala lamang sila magatubang sa mga kaaway, sa wala magdawat sa mga Israelhanon, apan ang dako nga ilang katalagman, dili ang pakig-away sa mga hintil, apan ang dako nga katalagman ang ilang pakigihigala sa mga hintil. Akong balikon, makatalagmanon, mga kaigsunan, nga kining mga hintil nakig-away sa mga Israelhan, makatalagmanon na. Apan ang nasod sa Israel, mga kaigsunan, labaw ang kadelikado kung sila malambigit sa pakigihigala sa mga hintil. Kay ang Israel walay superior nga military nga kapasidad. Ang ilang mga panggobyerno igsoon, kini may mga kakulangon. Kini igsoon nagapakita nga dili pinaagi sa military force ang ilang kadaugan. Mga si Joshua nagtawag sa mga katawan sa mga leaders ng konflikto nga ilang giatubang sa umabot. Dili kanunay military, apan ang kanunay nilang ginapaabot nga pakig-away maong espirituhanon nga pakig-away. Busa gikinahanglan nga ang Israel magpabilin nga siya talagsaon nga pundok kaysa uban. Talagsaon tungod kay wala magsimbag mga Diyos-Diyos. Talagsaon tungod kay sila gididaan sa pagminyo sa dili mga matinud-anon. Ipabilin ka na nga tatak. Ipabilin ka na nga ilhanan, mga kaigsunan. Busa si Diyos sa igsoon. Ang iyang dakong kabalaka, mao nga nagpahinumdum siya, ayaw gayud kamo pakiglambigit sa mga Diyos-Diyos sa mga hintil. Kaya niadtong karaan sa Near East, mga kaigsunan, ang pagsampit sa ilang Diyos-Diyos, common ka na sa ilang sinurtian. Bisan pa sa mga negosyo. Kung naay kasabutan mo, ingon dahil sila, sa ngalan ni Marduk, ako mag-aingong kaninyong mabayad lagi ko. Gamito nila ang ngalan sa ilang Diyos-Diyos. Mauni ang gipasidaan ni Joshua. Ayaw gayud kamo pakiglambigit sa mga paggamit sa mga ngalan sa mga Diyos-Diyos. Apan ang sunod nga gipahinumdom ni Joshua, gawa sa pagsimbag mga Diyos-Diyos, ayaw kamo pakigminyo sa dili mga matinuohon. Kay aduna pay nabilin nga matagakanaan nga wala mulayas sa yuta sa Israel. Kung ilaning pasagdahan, unya adunay intermarriages kanang pagminyo sa mga hintil, mawala ang ilang spiritual purity, mga kaigsunan. Ang tuyo ni Joshua sa pagtambag nga dili ang mga katawhan niya magminyo sa mga hintil, dili nga kini usa ka sinultian nga racist, dili sinultian nga kini gusto ni Joshua nga pure gyud ang Hudiyo, dili. Apan nganong gididian sila sa pagminyo sa mga hintil, mga kaigsunan, aron malikayan nga sila madala ngadto sa pagsimba sa mga Diyos-Diyos. Kay kung ang Israel matakdan na sa pagsimbag mga Diyos-Diyos tungod sa ilang pakigminyo sa mga hintil, makulaps igsoon ang nasod sa Israel as a spiritual nation. Sa kaso ni Hari Solomon, mao ni ang angay natong batayan. Walay tao nga makabarog nga maligon. Hinahinay madalagyod siya. Basta magminyo siya sa matinuhon. Basahin ang unang mga Hari 3, Kapitulo 1, versikulo 1. Unang Hari, Kapitulo 11, versikulo 1, paingon sa 8.
si Hari Solomon nakigminyo sa anak ni Paraon, Ehiptohanon. O hinahinayan pagdala igsoon sa asawa ang iyang mga Diyos. Primero siya ra ang nagsimba sa iyang Diyos. Sunod, nagingon ang asawa, buhati po ko og kanang payag ba nga butang na ko Diyos. Nagbuhat. Sunod, nagingon, dako hangtod igsoon nakasulod ang pagsimba Diyos sa ginharian ni Solomon. Nagtukod din og templo igsoon alang sa mga Diyos. Mauna nga pagingon ayaw mo pagminyo sa dili matinuon ang tuyo diha mao. Nga dili ta magtakdan sa pagsimba sa ilang mga pagtulunan nga dili mo'y atong pagtulunan. Kay sa madugay sa madali, madala og makulaps ang atong espirituhanong pag-alagad. Igsoon, sa bagong tugon pagkadaghang mga teksto nga atong makita, nga kita gipasidan ang Dios, nga dili gyud magminyo sa dili matinuhon. 2 Corinto 6:14. Apan taliwala niya gibalanse ni Pablo. Kung doon na naminyo sa dili matinuhon, naging sa Apostol Pablo ayaw nagbulagi. Magpadayong ka nga ikaw na isuga. Apan kung mubiya ang dili matinuhon, pabiya siya. Gawas no na kasi mong kaminyoon. Apan ang tumuto, dili yun makigmubiya sa dili tumuto. Aron mahimo siyang sugas, kinabuhi silang panimalay. Kay basin di ay, napay paglaom nga kini, makabig paghihapon. Kadtong na hinayak na pagbinyo. Apan ang wala pa, igsoon, please, paminaw mong tambag. Ayaw, gayud ka mo pakigminyo sa dili, mga kauban nato sa pag-alagad. Mga kaigsunan, ang kaligot-gut sa Dios nagdilaab batok sa mga Israelhan. Nga naman, tungod sa ilang pagsimbag Diyos o sa ilang pakigminyo sa mga hintil. Mao ni igsoon nga sa Joshua 7:1 nagpasidaan si Joshua sa mga Israelhanon nga naana sa yuta sa saan. Likayan ninyo ang mga Diyos. Ayaw kamo pakigminyo sa dili mga matinuhon. Ang Diyos nagingon, akong puuhon ang mga Israelhanon kung sila magapadayon sa pagsimbag mga Diyos o pagminyo sa mga hintil. Ang saad sa Israel, tunglo or panalangin. Kung kamo dili mutuman sa akong kasuguan, tunglo ang inyong madawat. Apan kung kamo mutuman, panalangin mainyong madawat. Leviticus chapter 26, Deuteronomy chapter 28. Daw makaingon kita nga, oy, murag nagkasumpaki man. Kaligut-gut sa Diyos, ugugma sa Diyos. Wala igsoon, wala na. Sa John 3:16, 1 John 4:8, ang Diyos gugma. Una, atong inumdaman. Nga ang Diyos gi-introduce sa Exodus 34:6, Micah 7:18, nga siya Diyos nga mahigugmaon, Diyos nga mapinasaylon, apan ngano man nga namay panahon nga ang Diyos magapadayag sa iyang kaligut-gut nga nagdilaab. Ngano? Kay kung ang iyang pagkabalan o pagkamatarong, maunay o yugon sa mga sala sa iyang mga katawan o pagkadautan, ang kaligut-gut sa Diyos mo dilaab. Ang iyang emosyon, mga kaigsunan, di na nato mapugnan ang paglihok sa hustisya sa Diyos, mga kaigsunan. Gugmang Diyos, apan ato ganing i-challenge tungod sa atong pagpakasala, mauyog ang iyang pagkabalaan o pagkamatarong. Mao nga si Moses igsoon nagpadayag nga ang Diyos maluluyon, ang Diyos gugma. Bisan kinsang mutuo kaniya, dili siya mag-atubang sa kaligut-gut sa Diyos. John 3:36, Ephesians 2 chapter verse 3, 1 Thessalonians chapter 1 verse 10. Ang konsepto igsoon sa kaligut-gut sa Diyos nga gidilaab, nagapresentar sa Diyos nga matarong nga maghukom sa universo, nga iyang gigunitan ang pangalan hustisya. Busa kung nagpadayag ang Diyos sa iyang kasukok kaligot-got tungod ka iyang
gituboy ang hustisya igsoon. Iyang gipakita nga siya maghuhukom. Gugma apan maghukom. Ang Israel di na kinahanglan kanunay pasidanan sa mga gidili, sumala sa mga pakigsaad, apan ang paghatag sa atong pangisip nga kanunay kita magapailalom sa kagustuhan sa atong Diyos, kanaunta may mahimo na natong lifestyle, allegiance to the Lord. Ang pulong cleave, kanang Deuteronomy chapter 4 verse 4, nga ang bana mo hawa siyang ginikanan og shall cleave unto his wife. Genesis 2:24. Apan igsoon dili lamang di ay kini ang kaminyoon, kung dili dunay relasyon that will cleave one each other. Si Naomi og si Ruth, naging si Ruth si Naomi, Ruth, uli na sa Moab. Wana ko'y anak nga akong ikapabana kanimo. Ako sa muli dito, wana ko'y yuta. Apan sa giyon ni Ruth, ang imong katawan, ako makatawan. Ang imong pagapuyan, akong pagapuyan. Ang imong Diyos mo, akong Diyos. Ang pulong nga gigamit ay igsoon mo, ang loyalty ni Ruth ngadto ni Naomi is cleaving each other. Therefore, ang atong loyalty ngadto sa atong Diyos, samas kami yun, shall cleave, mga kaigsonan. Shall cleave. Ano na yung mga kasaysayan sa mga Israelhanon? Diha sa kapanahunan sa mga judges na makasusubo kayo ang naitabo nga gipanghukman sa silot ang mga Israelhanon. Apan may mga panunusab nga ang panalang o kadagaya na batnan usab sa mga Israelhanon. Nga naman, sadya nga sila nagmatinud-anon sa pagtuman sa ilang pakigsaad. Ang pulong nga rin, be very careful for the sake of your own soul. Magmanampingon kamo sa inyong kaugalingon, tungod alang sa inyong kaugalingong kalag. Ang buti pasabot niya na mga kaigsunan mo. Nga ang mga katawhan, adunay luag nga pagbati. Apil ang cleaving ngadto sa ilang mga kahigalaan. Adunay attachment o adunay sexual intimacy sa magtiayon, cleave with each other. O adunay intimacy o cleaving each other, taliwala sa magkikanan mga kabataan. O adunay cleaving with each other sa maghinigugmay sa mga sawag, mga bana, o labaw sa tanan. Ang atong loyalty ngadto sa Dios mao kanang cleaving igsoon sa magtiayon, cleaving ni Naomi ug ni Ruth, cleaving sa sawag bana. Ang atong loyalty sa atong Dios mao kana ang cleaving ngadto sa atong Dios. Kung atong masabtan ang gugma sa Dios, sa kanunay kini nagapahinumdum kanato, mugula kini ngadto sa atong devotion ngadto kaniya. Aron dili nato malapas ang atong kinayan ng pakigsaad ngadto sa atong Diyos. Ang atong pagkamatinumanon gikinanglan tungod sa atong personal nga relasyon ngadto sa atong Diyos. Exodus 19:4 na ginoon, I brought you to myself. To myself. Ako kamong gidala nganhi sa akong kaugalingon. Therefore, igsoon, ang atong pagkamatinumanon sa atong Diyos, ang atong obedience, kinahanglan aduna kitay personal relationship ngadto sa atong Diyos. Ang gugma sa Diyos, mutual kini nga relasyon. Nagpasabot nga kung kita mosulod sa personal nga relasyon sa atong isip katao, mao man usab ingon ni ana ang atong personal nga pakigrelasyon nga ato sa atong Diyos, nga gugma mo'y nagsugo. Kini igsoon nga universal nga gugma, mao kini ang nagapadayag nga kung doon na tayo gibuhat alang sa Diyos, voluntaryo dili pinugos.
basta gugma ang nagsugo. Moadto na ta sinulat ni Ellen G. White. Nagayon si Ellen G. White, ang Diyos mo'y naghatag natong kinabuhi. Gikan sa sinugdanan ang tanan niya mga kasuguan, gimugna alang sa atong kinabuhi. Apan ang sala mo'y naguba niini. Aron ang Diyos mag-establisar sa nawala nga iyang mga sumusunod. Kay samtang magpabilin ang sala, ang kasakit ug balatian dili malikayan. Patterns and Prophets, page 522. Nagpadayon si Ellen G. White. Apan pinaagi lamang sa manunubos, iyang gipasaan ang mga tunglo sa sala, tungod og alang sa tao, nga kita nakabaton og paglaom nga kita makaikyas. Diha sa atong kagulingon, nagkinahanglan kita alang sa pakiguban sa atong Ginoo. Patterns, Prophets, page 522. Karon ato na tagsumada. Sa katapusan ng panapos nga pagkigpulong Joshua, iyang gipasantok nga ang kasiguruan nga kadaugan sa mga Israelhanon mao lamang magpabilin nga pagkamatinumanon sa pakigsaad sa Dios o pakigsaad sa tao ngadto sa Dios. Complete obedience to the covenant. O gipasantok ni Joshua nga kung ang sala balik-balik nga kini pagabuhaton gikan pa sa atong ginikanan hangtod sa mga kaliwatan ug hangtod karon magpadayong kanay gani nga sala nga balik-balik may dakong katalagman. So atong reviewon unsa ang sala nga nagabalik-balik sa kapadon sa mga Israel. Number 1, idolatry. Karon wala na ta magsimba sa mga Diyos-Diyos. Apan bisag unsa nga mga butang, bisag unsa nga mga hobby, bisag unsa igsoon nga profession nga imong gibuhat labaw kay sa imong paghigugma sa Dios kana imo kanang Diyos-Diyos. Busa sa pagkakaron do na pakitay mga Diyos-Diyos. Katong gipalabi kini, gipalabi nato kana ug milabaw ang atong gugma nianang mga butanga, nianang nga trabaho, nianang nga profession labaw sa Dios. That is idolatry. Apan makasubo kaniadto karon og sa umabot, I hope dili, nga nagpadayon gihapon ang intermarriages sa atong mga anak. Sa pagkakaroon sa atong kapanahonan, di nato limbungan ang atong kaugalingon. Daghang mga batanon nato nga nangaminyo sa dili mga matinuohon. Gibalik nato ang maong sala sa kapanahonan sa mga Israelhanon. Gibalik nato. Busa alang sa practical application mo, unsa pa nga mga pasidaan gikan sa Dios ang atong gikinahanglan karon. Naapabay pasidaan sa Dios kaniadto nga wa mahatag niya karon? Para sa ako igsoon, kumplito na ang pagpasidaan sa Dios. Apan makasusubo nga ang Dios nakigbatok sa mga Diyos-Diyos sa unang panahon. Apan gibuhat nato nga dunay atong profesyon, dunay atong negosyo, dunay atong gugma, dunay atong mga hobby nga mulabaw pa sa atong gugma ngadto sa Dios. That is idolatry. Warning ka na sa Dios nga dili kita magahimo sa atong mga Diyos-Diyos. Apan ang mabugat nga warning sa mga Israelhanon hangtod karon mao ang dili pakigminyo sa dili matinuohon. Dili tungod kay kita isolationist, dili tungod kay kita mga exclusive nga mga tao, dili. Parang tuyo ni Diyos sa pagpasidaan aron ang atong espirituhanon nga pagbarog sa atong mga sa Diyos dili makulaps tungod kay aduna kitay mga Diyos-Diyos. Dili makulaps ang atong pag-alagad tungod kay dunay mga intermarriages. Ang pasadaan kaniadto mao gyapon ang pasadaan karon.
Ang sala kaniadto mao gihapon ang sala karon. Manghinaot kita nga dunay kabaguhan sa atong pag-alagad. Kaya ang leksyon na atong gitunan pagpahinumdum sa atong mga katungdanan karon. Magampo kita sa pagtapos. Gamahanan nga Diyos. Imong gipahinumduman ang mga Israelhanon sa kapanahonan ni Joshua. Nga si ikaw nakigbatok sa mga Diyos-Diyos o ikaw nakigbatok sa pakigminyo sa dili matinuon. Gani nagingon ikaw, mudilab ang akong kapungot sa inyong atubangan diha-diha. O Diyos, tabangan mo kami. Ngang sala sa mga Israelhanon, mahunong na namo kini pagbuhat sa pagkakaroon. Ang amo lamang mo. Tabangan mo kami nga aduna kami personal nga relasyon diha kanimo. Nga ngamong pagkamatinunanon, tuon kahit naa kami personal nga relasyon diha kanimo. Salamat kay ikaw nagatubag sa among pagampo. Amo kining tanan pagadawaton sa ngalan ni Ginoong Manluluwas. Amen. Kining inyong higala si Pastor Wendell Munggaya Serrano nga inyong igsoon usab magkapadasig sa matag sa kaninyo sa pag-like, pag-share, labaw sa tanan sa pag-subscribe sa atong YouTube channel ng pangalan Wendell Munggaya Serrano ug ayaw kalimot sa pag-click sa notification bell hangtod sa sunod nga higayon magkita na usab kita.